Gisaulog sa Muslim community ang Feast of Sacrifice o Idil Adha sa Dakbayan sa Sugbo. Mayor-elect Nestor Archival nakisaulog diin gipasalig niini ang lig-on nga pakig-alayon sa Muslim community ilabi na sa peace and order. Sayranta ang report ni Alan Domingo. Naabtan sa Balitang Bisdak ang mga kaigsoonang Muslim nga nag-ihaw og mga kanding nga gibahin-bahin usab sa mga nagkinahanglan isip kabahin sa kasaulugan sa Idil Adha human sa pag-ampo nila sa Alcaria Mosque sa Barangay Mambaling. Usas sa sayo nilang bisita si Mayor-elect Nestor Archival nga nagkikistorya sa mga Muslim community leaders sa Talad Cananan. Apil silang nasigutan ang programa nga magpalig-on sa kalambigitan sa mga Muslim ug sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Idil Adha is a day of sacrifice when Ibrahim alayhi salam we called in Christian they called Abraham. So this sacrifice on that day, yun ang ginawa ng entire Muslim to go to make a full sacrifice by the gibuhat ni Father Abraham. Kanang kung naay muhatag nga karne, ihawon diri baybahinon sa mga pobre. Samtang sa Sitio Paradise 3 sa Barangay Kinasangan, gisaulog gihapon sa Muslim community ang Feast of Sacrifice bisan pa man ug naapil kasunog ang ilang moske ug ang mga Pinoy-ana nila niadtong Hunyo 2. Ang trapal na lang ang gigamit nila nga hapin alang sa ilang pag-ampo. Samtang gihatdan sila sa Mayor-elect ug mga gamit sa pagluto. Apil na ang butane. Gitana usab nini ang uban nga mga panginhanglan sa mga fire victims. Kuyawan naman gud mi mayor kung magamit mi basig masunog na sad mi. So nihangyo sila na kung pwede ba butane. So mao na nihangyo ko sa akong mga amigo ang sa grupo, ang akong kompanya nga makahatag unta og kanang butane, no? Dako kayo ang pagsalamat nami kay Mayor sa aming sister na si Ma'am Jean. Dahil mula noong nasunog kami sa una kay pangalawa man to. Siya lang ang mayor nakaduo sa amo. Sa Lapu-Lapu City, nagtigom usab ang Muslim community karong adlaw alang sa kasaulugan sa Idil Adha. Tuyo silang niabang sa usa ka pribadong tunghaan sa Barangay Basak aron makagamit sa covered court niini aron didto sila makatigom alang sa pag-ampo. Moabot sa 1,420 ka mga sakop sa Muslim community sa Lapu-Lapu City ang mitambong sa maong kalihukan kaganihang buntag. Samtang ang uban didto sa mga moske naghalad og pag-ampo. Human sa ilang pag-ampo, giihaw nila ang 15 ka mga kanding nga gihatag sa Lapu-Lapu City Government ug ang 25 ka mga baka nga hinatag usab sa ilang mga higalang Malaysian. Kining Eid tibuok Muslim mag-celebrate ining adlaw. Anto dito sa Saudi kay inighuman aning adlaw mao na nga naidaghan matawag nga mga haji. Idil Adha also is a form of sharing. So if naami makuha nga mga baka baron or ihatag from the private sector, we are going to share it with others also. So nagpasalamat ko sa among halangdong kapitan ning suporta yun iniining among kasalugan ning Idil Adha. Ako si Alan Domingo. Ako si Luan Merondina, Balitang Bisdak.